Ayun, kang kahangin. Mahangin na. Sabi, tanawin. Ligo na. Welcome to Melbourne Residences. Basta madala na ni mo sa kuan na. Dahil lalom day ha. Dahil kutob si Inday guys. Kay lalom dari. Pinakalalom niya din tita. Ang mga pambata na diri sa likod. Ano ligo na ko ha. Batalan ako diri ha. Madug mo kung matumba niya akong cellphone. Dere na, ligo na ta. Kita ka dere. $2,000 years later. Bata si Digong. Digong, sige ito na siya. Kuan. Halida. Dugong. Dugong. No, balik mo ka diha. Oh my god. Ay!